talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak, ganaghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw og ako Panimbaya sa Kabuntagon World. Malipayong Sabado. James Foss said, keeping the Sabbath holy is much more than just physical rest. It involves spiritual renewal and worship. Mga kapaglaong, be renewed diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Hello, maayong buntag mga kapaglaong. Morning. Yes, labi na sa atong mga viewers all around the world. Labi na diya sa Canada, USA, Australia, o sa ubang dapit diha sa Doha, Qatar, diha sa UAE, Saudi Arabia, Japan, Korea, Macau, Hong Kong. Salamat kayo nung ang gipadayon mi sa inyong kasing-kasing, sa inyong iglesia, sa inyong pamilya, sa kamakanunayang pagsuporta diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Once again, happy Sabbath! Yes, o nining Kabuntagon at welcome Miss Abby. Thank you guys sa imong pa-join karon. Alipay ko nga
Wala sa tiyo. Yes. Sige lang. Yes, no? tungod Kay kay Siyop no yung kwan. Okay na. career. Yes, kaya na sila karon sa Kauswagan, ang mag-concert Sheena sila dito. concert sila. Mag-concert sila. So mga kapaglaom, maayo aga sa atong mga kapaglaom diha sa Cebu, sa Negros, diha sa Leyte, Bohol, Tagbilaran, Iloilo, Bacolod, Siquijor, Tacloban, Urmok, diha tanan sa mga taga Visayas, maayo na aga. Salamat sa inyong pagtanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, and happy Sabat usab sa ato ang mga viewers diri sa Cagayan de Oro City, Iligan City, Osamis, Hinguog, Zamboanga, Manolo Fortich, Valencia, Davao City, Jensen, Tagum, Digos ug uban pang mga syudad na maabot ato ang signal. Happy Sabat sa inyong tanan. Yes, special greetings rin naman sa lahat ng mga sumusuporta sa ating programa dyan sa Luzon area, sa buong Metro Manila, sa Quezon City, sa Pasay, sa Marikina, sa Parañaque, sa Taguig, at siyempre sa lahat po ng mga viewers natin sa buong Luzon. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo o sa atong tanan. Good morning and happy Sabbath! Hinaot yung mga kapaglaom nga isa ang Hope Channel ug ang Panimbaya sa Kabuntagon World ang mga rason ninyo nga madasig kita sa atong pagsimba sa Ginoo labi na karong sa adlaw sa ipapahulay. Di ba, Bing? Yes. Amen. Amen, Faith. Yes, amo pong madasigon nga pagpanimbaya sa atong mga kapaglaom. And speaking of madasigon, later on sa atong harana sa Kabuntagon, atong madungog ang atong mga madasigon nga singers from Valencia City. Yes, mga kapaglaom, unya sa health beats ni Doc Laila, atong tan-awon kung unsa ka importante ang pagkatulog. Unya daghana nga mga pamaagi, kinahanglan dili kita magbilar-bilar kay delikado na siya. Tanaw nato na unya sa health beats aron makapadasig usab kini sa atong matagusan ning Kabuntagon. Ug mga kapaglaom, atong correspondent abroad, doon na po sila karoy hatag nga kumustahan apan before ni ana ato sa ipakita kanamo diha kaninyo ang atong PSK ID official kini aniya kini tanawa. Yes, a big thanks to Yes, all our kayo, correspondents baka. abroad, no? Daghang sila. Yes, nagkainit ang ilang kadasigon Yes. dito. Salamat kaayo mga kapaglaom diha sa ato mga correspondents abroad. Before anabing ato karong tan-awon usab ang ato mga kumustahan diha abroad. Go ahead. White once said that the education of the youth is an important and solemn work. It is for these reasons that this school was built. Welcome to Samyuk University. Samyuk University is part of a worldwide network of Seventh-day Adventist institutions of higher education, providing an environment for learning that emphasizes individual commitment to Christ, personal integrity, intellectual development, and community service. This unique learning institution was founded in 1906 as a small Seventh-day Adventist school called Immeasurable College by American SDA missionaries. It later morphed into what is now known as Samyuk University. Each January, over 10,000 students apply at Samyuk University, of which 10% are accepted as new students. The university has 6 colleges, including the College of Health, Science, and Social Welfare, College of Theology, Humanities, and Social Science, in addition to 4 graduate school departments. At present, it has
is a good number of Filipino students taking up graduate studies in various fields such as addiction counseling and rehabilitation, environmental horticulture and landscape design, life science, pharmacology, and neuroscience. But while worldly knowledge is important, there is a kind of education and knowledge that is of utmost importance. Proverbs 9 verse 10 says, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding." In her book Education, Ellen G. White said, "In a knowledge of God, all true knowledge and real development have their source. It is only when we embrace the knowledge of God and the wisdom that He gives that we can truly be considered educated." From Samyuk University here in Seoul, South Korea, this is Raisa Kabahog wishing you a very happy Sabbath. Daghan salamat sa Kabahog sa imong pag-report, no? Sino ba tibing? Kung sa ito ni mo, Bing? Igagaw ni G. Oh, igagaw ni Jim. Thank you, guys. Ato sa mo proceed sa usab ta karon mga kapaglaom sa harana sa Kabuntagon. Hayag ang kaugmaon kung klaro atong panglantaw sa dalan paingon kang Kristo. Kini atong maambit uban sa atong kadasigon sa pag-alagad. Mao kini ang tumong sa grupong The Vision, ang pagpadasig sa mga kaigsunan sa pagsubay sa dalan diha kang Kristo. Nagagikan ang maong grupo sa Inawaan, Batangan, Valencia City, Bukidnon. Bisan man ang direktor sa maong grupo adunay kakulian sa panglawas, dili kinibabag sa ilang pagserbisyo. Ang importante, tinaw ang panlantaw sa kaluwasan paingon sa langit ng gingharian. Mga kapaglaom, muhatag og katinaw sa atong kabuntagon pinaagi sa langit ng alawiton, ang The Vision, dili lang sa harana sa Kabuntagon.
kauban ni Jesus sa langit nga puluy-ana. Atuta sa langit nga rangtangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puluy-ana. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puluy-ana. Kauban ni Jesus sa langit nga puluy-ana. Sleep is a beautiful thing called rest. It is a sweet balm that soothes and restores a person after a long day of work, study, and play. And good sleep gives you a healthful benefits. Sleep increases energy level, improves memory, concentration, and better decision making. It helps strong immune system, thus improving physical health. And sleep enhances frame of mind and well-being. Are you experiencing difficulty of falling asleep? Try these tips for better sleep. Follow a regular sleep schedule, and the best time to sleep is 2 hours before midnight or 10 p.m. Watch your drink and what you eat. Light evening meal, no sweets, no coffee, no alcoholic beverages. Manage stress, read Bible, and pray, and listen to good music. Make your bedroom a restricted area. No TV, no working, no eating, no pet. Get comfortable with right pillow and room temperature. Limit daytime nap 10 to 30 minutes only. And have a regular exercise. And finally, switch off the lights. A normal adult needs at least 7 to 9 hours of sleep. This is Miss Laila reminding you, with God, you can go to bed without fear. You will lie down and sleep soundly. Be healthy is a wise choice. From janitor to manager to business owner. A Wow. true experience from the saying that goes from rags to riches. Let's get inspired of the story of Mr. Tumarong diri lang sa Top Secret. Maayong buntag mga kapaglaom, karon usa na pod ka sugilanon ang maghahatag kanatog inspirasyon, sugilanon sa kawadon, kalisdanan o kalisod, usab sugilanon sa pagpaningkamot, pagsulay o kalampusan. Kini atong lantawon karon lamang sa Top Secret. Thank you for tuning in mga kapaglaom. Karon atong makauban o makahinabi ang atong bisita. Ang maghatag kanato sa iyang sugilanon si Mr. Jonifer Nebrel Tumarong. Thank you for joining us, Sir Jonifer. Thank you so much. Adon nasabtan ako, Sir Johnny, nga ang atong isgutanan karon usa ka makatandog nga sugilanon. O musa amo kang giimbita para maihatod nimo ang imong istorya sa atong mga viewers karon. Ingon man nga ma-inspire sila uban sa panalangin sa Ginoo. Yes. Andam na ba ka nga i-share ang imong sugilanon? Yes, hopefully makatandog unta. Nagsugod na gyud ko og kanang tabang sa pamilya tungod kay ang akong mama again walay trabaho gyud akong mama, ang akong papa driver og motorcycle, unya pitumi ka igsoon in the family. Yes. So lisod kaayo nga buhion sa usa ka driver lang ang 7 ka anak. Yes. Plus asawa. So at 5 years old namulat na gyud ko sa kalisod.
Gani wa na ko'y nahinumduman nga kanang matawag na to haruhay nga kinabuhi. Please tell us nganong wala nimo nabati nga haruhay imong kinabuhi atong bata pa ka. Yes, 5 years old. Gusto unta na nga hawiran sa bata at the time, dulaan. Yes. No, gustong magdula, gustong makigalingaw-lingaw sa mga higala nga bata. Pero sa ako ang sitwasyon lahi, tungod kay ang ako nga dulaan, mauman ang kining mga pukot, kining mga taga, nunana, no? Mga atsa, o sundang, kay muadto sa hunasan, mangita, o bisag unsa nga pwede na to makuha, nga ma-convert into a product, o niya ibaligya sa merkado. Yes. Ang kaning akong ginahimo to support the needs, basic needs sa ako nga pamilya. So, akong gihimo, early in the morning, 5 o'clock in the morning, muadto na ko sa hunasan, manguha ko og kanang mga kinhason, imbaw o bisag unsa lang nga makuha nato dito, o niya ibili na ko na sa akong mother pagka 7 o'clock adto ko sa eskwelahan. 12 o'clock uli sa balay, pagka 1 o'clock sa hapon balik na po sa eskwelahan. 3 o'clock in afternoon mukating classes ko tungod kay kinahanglan naman to nako to nga ihatod sa merkado, isuroy na nako tong nakuha nako nga mga produkto sa buntag. Yes. Para mapalit, mabayloan na to siya og bugas o kanang mga bulad-bulad nga pwede na to ipanudas. So, giunsa man nimo pagpadayon og pagpasara to yung mga subjects, taliwala sa yung mga absences nga nahimo. Yes, again, usually nga ma-cut off nako ang akong oras sa klase 3 o'clock sa hapon. Pero doon ay panahon nga makompleto ko 4 o'clock tungod kay especially kung doon ay exam. Gani ang akong mga akong uban nga mga teachers matingala sila og nganong mo cutting classes ko most of the day. Yes. sa sulod sa usa ka semana. So miadto sa balay nangutana sa mama og ngano gyud nga mo cutting classes man ko. So dito ilang nakita nga doon na di ko'y ginahimo ana nga time mo na nga mo cutting classes ko. Pero not all of the time nga ako ginahimo. Yes. Gani ang akong mga teacher naluoy na lang po sila sa akong sitwasyon. Kitabangan kanila. Mo na nga wala na lang gyud po ko nila usa ka wala na lang ko nila gibagsak kay tungod sa ila gyud pong nakita unsa gyud ka lisod ang ako nga Pinoy-anan o ang akong gihimo dili para sa akong kagalingon kundi for my family. 1995 ning graduate ko sa akong high school. Onya human right after sa akong graduation naghinuktok nako ug unsaon nako pag sulod sa kolehiyo nga unang-una wala ko even 100 pesos. Onya akong ginikanan bisan pag mangayo siguro ko karon og 100 pesos maglisod gali pod og hatag. So naghinuktok ko sa gawas sa among balay. Onya nakita ko sa ako nga amigo ba nga manager usab og usa ka establishment. Unya amigo naman ako siya, naluoy siya nako, nangutana siya unsa may imong gi huna-huna nga murag lalo man kay imong paghinuktok. Yes. Ako sa gituganan, abi nimo sir, dako kay ko og problema. Gusto ko nga mo eskwela sa kolehiyo pero wala gyud ko'y means nga maka-eskwela ko. Muna akong problema sir. So after that nga ako siyang gisultian ana, mura po siya naluoy nako kay amigo naman mi kada buntag tigtulod man ko sa iyang kotse kay katong kotse di magyud mo start kay weak ang battery ba. Yes. So motoy nakaingon nga nagkasuod mi og maayo. So iya akong gioperan og trabaho. Ingon siya nga sige tagaan ta ka og kanang trabaho, janitor ka sa ako nga gitrabahoan. Yes. Dayon pwede ka mo eskwela part-time. So after ato lipay kay ko no after ato lipay kay ko kay sana ni grab na ni dayon wa na daghang punta. Sige sir karon din gusto ko musugod na. Yes. Katong buntaga diretso na wa na daghang langan. Report ko diretso. Sa to ana hitabo atong yung pagka-janitor. Nakahatag pa ba ka? Wala naman ka na nanginha. So sana may pagsuporta sa iyong mga igsoon. Actually kulang gyud siya. Kulang siya nga matawag na to source sa ato nga pag eskwela at the same time sa atong basic needs. So akong gihimo ning booking na pud ko og kanang washing og motorcycle. Yes. No kanang kuan lang kanang bisag pipila lang ka mga motor nga ma-book nimo 8 pesos naman ang kada usa ana. So dako nagmatigo man na. Dato sa mga 1996. No 1996 dako na nang 8 pesos. Yes.
hugas ko og 3 to 4 ka motor. Yan ang usa ka gabi dako na kay siya og ikatabang. Yes. And imagine na pa akong mga manghod nga nakinahanglan pa po sa ako ang panabang kay pang notebook, pang muga suporta pagali sa akong papa kay kulang pa maghihapon. Yes. Oo. Katong appliance center nga akong gitrabahoan. Yes. No, dito man ko nag-janitor. I-absorb po kanina. Automatic regular ko gi-absorb ko sa company as regular automatic kay 4 years Wala naman na ko gikinahanglan. Yes, so 4 years naman ko nga naa sa kumpanya. Yes, so sinati na kay nako ang mga sikot-sikot sa trabaho. Muna nga ila kong regular dito. May imagine mo ko from first year to fourth year na nakatumag kumpanya. Yes, so gamay na kay nimo. Way back year 2008, no? Kay December 31, 2008 ang effectivity sa ako ang retirement. So, before ko nag-retire, ang company naghatag nako og kanang grabe ka burden nga quota in my personal burden, yes, burden quota. Sa ako alang personal quota nako 3 million alone. Wow. Sa ako alang na siya. Muna gingon nila nga great responsibility kung great ang power. Unya nakiga-istorya ko sa akong asawa nga mo retire na lang ko dayon mag hinahinay na lang ta og negosyo. Stressful jud kay to para sa Kay imo. grabe ka stressful. Imagine 3 million. 3 million kada bulan. Akong gihuna-huna og mukuta lang ko og 500,000 sa kanang ako ang kaugalingon dako na kay na siya. Yes. Diba? Nya kato 3 million dali ko matigulang ani, dali ko magsakit. Unya ang akong status maura gihapon. Yes. Ga salig ra gihapon ko sa ako ang monthly basic salary. Muna nga naguna-una ko nga mo retire and then engage into own business. Yes. So daghan kay consideration nga atong ipot into consider aron nga ma-realize ang imuhang handom nga negosyo. Yes, pero kining tanan wala ni dar. So again, rest taker lagi ko. Muna nga mo gamble kita sa kung gusto ta nga mo success. Ulahira nato ng mga doubts. Unahon nato ang taking the rest. Ato sa gyud ng sulayan. Ingon ani ang ako nga gihimo before ko nag-retire, do na pa ko sideline nga gihimo dar. Doon na ko'y salary. Before pa to. Before pa to, doon na ko'y sweldo. Dayon, every Sunday, kay wala man sirado man ang store ana, nag-sideline pa ko og kanang drive og motor cab, tricycle, no? Every Sunday, para madugang sa, of course, sa atong kita. Routine na maginan ako nga every Wednesday, evening, 7 to 8. Yes. Friday, 7 to 8. So yung wife kasimba siya every Saturday? Yes. Not only every Saturday, Wednesday and Friday and the whole day of Saturday. Ikaw, ginatod ni mo siya? Routine na nako nga hatod kuha. Until such time nga bakante na magyukuan ng first Saturday sa November. Kay gi-avail naman ako akong mga leave credits, no? So, miingon ko sa akong asawa nga, pwede ba nga mukuyog na lang ko og simba nimo kay ako ra mo di sa diri sa balay mabilin. Gani ako sa previous nako nga denomination 1 day lang unya 1 hour pod in a day. So ano man ni sila nga whole day Saturday do na pay Miyerkules, do na pay Biyernes. Curious lang ko darba og unsa gyud naa diha sa simbahan nga ingon ana man kadugay. Ako mismo nakabasa sa Malakias 3:10. Ay mao ni. So sukad ato dar akong gitistingan dili pa ko Adventist at the time ha. Ako lang gitistingan og tistingan daw nato ni og sirado. Tistingan daw nato og utuman aning giingon diri sa Malakias 3:10. Mula to akong gitistingan dar after that mga 1 month. Uy. Wa man makuha akong kita kundi nadungagan man hinuon. Unya ningundang na pug ko og drive ato sideline. Doon na naman yung mga ginagmay pa at that time nga natigom-tigom. So Jennifer, para sa atong mga viewers nga wala na sayod sa Malakias 3:10, unsa man nasa nakabutang sa Malakias 3:10? Nagsulti diha nga ato gyud nga dad-on ang atong mga halad og ikapulo ngadto sa panudlanan. So mao na ang ako nga gitistingan. Kung gusto usab mo nga mo testing aron maka-experience pud mo sa ako nga na-experiensyahan, hala testingin ninyo na kay tinuod o matuod yun ang pulong sa Ginoo diha. Karon, ang imo bang negosyo ikaw pa mismo o kamo na duha sa mga asawa nagapadagan? Katong pagsugod nako ako pa man usa.
3 months after, ako na siyang gipa-resign sa iyang trabaho. Okay, daghanan. Ingon ko nga mag-usa diri, tabangan na to ni. Manpower. Yes, dugang. kinahanglan. Usa ako mag-hire sa gawas, ako sa kang hire daan. So dito gasugod until such time nga mingro. Yes. Doon na natay branch sa Mulabi, Wow. sa Buog ug sa Ipil. So you now have from katong gamay nga cubicle Gamay kayo na nga empty cubicle, boxes yes. So good. Karon na kay 3 other branches. Yes. Sa computer sales and services. Computer sales and services. Wow. Ang ako na lang nga magamit ko sa bisan unsa nga paagi nga makatabang ko sa buhat sa Ginoo. Muna na akong handom karon nga himuon ko sa Ginoo nga instrumento kaya ang ako nga pamilya na naman po na plastar naman. So tanan nga mga paagi nga mahimo nako aron matabangan ang buhat sa pagduso sa mga balita, ako na nang gikumitar sa Ginoo karon. Well, karon nga nahatag nato ang imong istorya sa atong mga kapuglaw. Aduna ka ba bay lain pa nga mensahe para sa atong mga viewers karon? Ang ako lang mensahe nga mapaabot alang kanatong tanan, labi natong mga igsuon nato nga mibati usab og grabe nga kalisod sama sa kalisod nga ako nagian. Dili gyud rason ang kalisod aron nga muhunong ta sa ato nga handom sa atong kinabuhi, mo surrender ta sa atong mga damgo tungod kay moabot ra gyud ang tubag sa atong mga gihandom o gihangyo kun kana ato gyud nga lihokon, ato gyud nga trabahoon. Unya ra gyud ta mo surrender ug di na gyud nato makaya, no? Sa akong nakita walay rason nga ang usa ka kabus nga sama nako dili magmalapuson sa iyang kinabuhi. Walay rason nga akong nakita. Ato ning gamiton nga higayon para basin di ay kung asa man siya karon nga parte sa kalibutan, yahaning makita o maka-reunite mo. Yes, okay. Salamat kay aning time darha nga ako ni siyang mapaabot. Actually, ang ako nga magulang tungod sa kalisod, Yes. mi lakaw gikan sa mong Pinoy-anan kay naghandom pod og kanang maayo nga kinabuhi. So karon ang akong panawagan kon ang ako nga magulang kung nakakita man siya karon nining viewing Noy kay Manoy man ako siya. Yes. Kung buhi pa man gali ka, naaman ang atong inahan, buhi pa man ang atong amahan patay na, naamang gihapon kadumduman ka sa atong balay Pinoy-anan sa Kawit, naghandom ra gihapon mi o wa mi mawadig paglaom nga one day mauli ka o mahiusa ta pagbalik. Yes. Buwing ako nang i-appeal sa akong pagkampo Sir Jennifer nga kamo sa iyong pamilya magkahiusa-usap. Okay, ang ngalan di sa akong magulang mao si Domingo Tumarong. Yes, si Manoy Domingo Tumarong. Manoy Domingo Tumarong. Yang gimingaw na imong mga mangod Manoy. Para po makita nimo imong mga pagumangkon Manoy. Yes, 29 years, dugay-dugay Okay na. na, halos magtulo ka dekada na. Yes, tinuod na. Anyway, ano na tayo mga kahigalaan dito sa Pagadian karon. Ingon mo sa mga atong misis, atong i-greet. Sa akong mga kauban sa iglesia sa Pagadian City Central Church, happy Sabat kanatong tanan diha. Labi na sa usa sa ato nga tigulang sa iglesia, si Elder Tita Pembaluhisa, o sa tanan namo nga kaubanan miyembros Pagadian City Central Church o sa kasikbit nga mga kaiglesiyahan sa Pagadian City. Sa tanan usab nako nga kauban sa trabaho, happy Sabat kanatong tanan. Okay. Daghang salamat Sir Jennifer sa higayon nga imong gihatag kanamo. It's my pleasure. Nalimtan din ako og Yes. great ang akong asawa. Ang asawa si Yes. niyaman siya diri karon, no, si Maribik Tumarong. Na siya diri karon kauban nato. I love you so much. Mama Rivic, thank you sa pagtugot kang sir nga makigduyog ka na mo. Yes, mga kapaglaon, hinaot nga katong sugilanon nga atong nadunggan gikan kang Sir Jennifer tomorrow maghahatag ka natog dugang kadasig pagtulunan sa atong pagkinabuhi. Hangtod sa sunod higayon dinhi lamang sa Top Secrets.
nagsaad siya na mubalik. Unya dadon kita dito sa langit. Dito waranay kagulanan. Lunlun kalipay way katapusan. Mga butang ning kalibutan, ang tanan pulos kakawangan. Kabus ka manog adunahan, tanan dunay katapusan. Ug nagsaad siya na mubalik. Unya dadon kita dito sa langit. Dito waranay kagulanan. Lunlun kalipay way katapusan. Gusto ka kaluwasan sa kang Jesus mo lamang mabatnan ang tanan mo nga kapakyasan sa iyang dugo kaugasan. Ug nagsaad siya na mubalik. Unya dadon kita dito sa langit. Dito walanay kagulanan. Lunlun kalipay way katapusan. Ug nagsaad siya na mubalik. Unya dadon kita dito sa langit. Dito walanay kagulanan. Lunlun kalipay way katapusan. Lunlun kalipay way katapusan. Lunlun kalipay way katapusan. Most of the times, bad publicity is inevitable. Even if how careful you are and how you behave responsibly, you always run the small risk of an unexpected public disaster. The theory is that as long as people are talking about you, it's a good thing. Even if they're saying awful things about you, the publicity is supposed to still be good because your name is on the top of it, keeping you relevant. We link bad publicity to various individuals who have stained their dignity to unpleasant one. Let's say you have lots of boyfriends, or you are known to be so friendly that other people think about you as flirt. In the development of age, bad publicity reaches the masses before you can even mount for a defense. This time, it would be very difficult to protect your tarnished image in the public light. As Christians, how could we reinvent ourselves if we experience being trapped in this public light? And what does the Bible say about keeping a good image in public? This morning, join us as we void ourselves from the adversity of bad publicity
Here in Good Morning Pastor. Are we too conscious on what people think of us? Maybe yes, maybe not. How bad does publicity affect our lives in general? To discuss this topic, we have this morning with us the District Pastor of Everlasting Fellowship, Pastor Alfredo Dichos. Yes, good morning, morning, Pastor. Good morning po sa inyo, Hadia. Yes. Ang everlasting sakop kini siya sa North Central Mindanao Conference. Yes. So, Yes. good morning. lugar. There is a Ano siya? Lugar from Opol to El Salvador City. El Salvador. Okay. So Pastor, daghang kayong salamat karon sa imuhang wala juga ni balibad nga makikauban namo karon ning Kabuntagon. So Pastor, ato kining hisgutan kining imahe. Unsa man ka mahinungdanon kining imahe sa usa ka tawo ngadto sa publiko? Kung mag-isgot ganita o image, importante gigay na. Kay bisan asa tamo adto, kung ang imahe sa usa ka tawo sa kinatibuk-an o sa kadaghanan dili maayo, maglisod gid ka pag-convince sa mga tao. Maingon man ang mga tao nga, usa man ni siya nga mayra man siya sa tubang unya daghang kang istorya sa palibot. So kung dili maayo ang imong rapor, ang imong panagway sa publiko, ang mga tao makulangan og pagsalig, dili mo tuo nga na kanimo. Usually kay sila kay ang tao kay judge based on physical, makita sila sa gawas, Pastor. Yes, tinaw na. Mabitan yung mga tao nga conscious kayo, bisag asa mo lakaw, labi na sa itong mga batanon, bisan pa ang mga hingkod. Pag lakaw nila na, dugay gina mahawa sa balay, tanawon kung angayon ba sila, gwapo ba sila, di ba? Gwapo Para sa ba? imawing, di ba? Before kanyan, nagplaster ka yun. Kay conscious man ta, kung usay isultis mga tao sa ato, kay wata kabalo usay feedback. Sa man siya mauni mo na, di ba? Okay, ang una makita sa tao ang gawas yung gyud, ang gawas gawas. mo yun, panagway gyud. Kayo, Whether we like it or not, mao gina ang basihan sa pagtan-aw sa tao ngani sa tuwa. So, Pastor, related din siya or pare-pare ba sa gitawag nato nga pretension or pretense kanang pakaron ingnon. Okay. Related Kini na siya, magong pare-pare sila. pagpakaron ingnon o pretension, mao ni siya usahay kita mapugos magunta og tu atas gawas, tu atas publiko, atong ipakita ang pinakadabis kung sa pinakamaayo nga hikanato. Yes. Pero sa sulod sa tuang panimalay, sa atong mga kabataan o sa close nato nga family circle, lahi ang ilang pagtanaw sa ato. Pabito nang dunay uban nga mga anak nga maingon nga mayon tani akong papa kung naa sa simbahan perminti magpuyo. Kay kung naa man ko sa simbahan, ang istorya tanan maayo kay sa publiko, wa kay mga dautan nga isulti o dili maayo. Pero pag abot sa sulod sa balay, lahi naman, di ba? So related na sila, naay Pastor. pagpakaroon ingnon, medyo related. Pero kung ang tao nga unsay naa siyang sulod, unya mao po na naa siyang gawas, dili na siya pretension, mao gina siyang tinuod. Yeah. Pero kung mayon ka nagpakaroon ingnon, medyo doon ay susama. Pero mas nindot dito nga kung unsa ka inward, What is pakita nimo, inside, sa o kung sa gawas. imong ipagawas mo, nindot. Mas Kaya sa maayo. kalibutan nga itong gipuyan karon, kung mayon sa kalibutan sa politika, sa celebrity, o mayon sa church workers, di na ito ipalayo. Lisod magayo nga magpakaroon ingnon ka lang aron makita sa kadaghanan. Pero ang sa to, lahi man kay ang Ginoo nagtan-aw. Di ba? Importante kayo. Okay. So, para sa ako, kining pretensyon, dunay susama gihapon sa kanang pagpakita nimo kung unsa ka sa gawas. sa atong Pastor, sa atong panimalay, ang nakabalog yun sa ato ang kaugalingon atong pamilya. Kung unsa ta. Yung totong, Yes. yung totong ikaw. Yung totoo. Asawa, mga anak, o nasa iyong palibot, may bitang dunay mag-away, mingon din na ba na nga, hinaya imong tingog kay makadungog atong silingan. Buti pa sabot, kung walay Di sila silingan, gusto. magsiningkahay mo. Linabayay. Pero tungod ka dunay nagtanaw, dunay silingan, Morbag ka pa pretend ka. Mo na siya kayo natin, di ba? To Pagkaroon protect your public image. Yes, atong maprotektahan ang imong imahe sa publiko. Sa ato pa, Pastor, kung usa ka dito ka sa uban nga mga una ka sa gawas karon unya, ang imong imahe muhawa ka dito, unsa ba kani ang larawan nimo sa usa ka tawo kuan ba ni kanang makadaot ba ni nga uy paghawa nimo dito na anan din naglibak unsa may makadaot ba ni? Sa tinuod lang, bisag asa ka ibutang, bisag unsa man imong trabaho o pastor ka man o sa gobyerno ka man sa kompanya, pag ibutang ka din ha, mo na ginag you cannot please everybody. Hindi maginaantarang tao ka na si mo. Pero sa paghawa nimo dito, lagi na maayo, lagi na dautan dili maayo nga isulti ang mga tao. Pero kana usahay magod makahatag magunag dili maayo nga reputasyon si mo. Kay tanaw ang kalibutan nga atong gipayon sa atong nasod. Mga tao
nga gi-atake pag-ayo sa television sa media. Wala siya kaagwanta unsa nitabo. Naghikog kay nga naman di siya kaagwanta sa kaulaw nga iyang gibati sa nadunggan sa publiko kung unsa ang iyang pagkatao ug ang iyang imahin na daot. Yes, so murag po siya related sa cyberbullying. Yes. Sa karon nga panahon na to. Labi na estudyante, wala ka bantay nga daot na di ka sa internet sa murag madto sa netizens. Pero wa ka balo nga butan man kay ko, butan man siya sa pananaw sa ubang tao. Tapos gidaot siya. So pastor, nakapangutana ba ta? I mean, ang social network sa katao maka-influence ba siya sa public image niya in totality? Yes, tanaw na to kini sa kalibutan nga atong gipuy-an. Once nga usa ka tawo mo endorse og usa ka produkto, mo na iyang gigamit. Maunsa ang mga tawo nga nagtan-aw siya, uy, mao pud akong gamiton kaysa diha nga mao na iyang gigamit, nagwapo man siya. Sa atong church, panlitan, mayon ka nga sa gamay pa ka. Ini kadakon ako magpastor ko, kay mao ni nga pastor akong idol, maay kay mo wali, maay mo istorya, di ba? So ang influence ni ana nga tawo dakog mahimo ngadto sa mga katawhan nga nagtan-aw tungod kay ilang nakita nga ilang sundon kung madako sila nga gusto silang mahimong ingon niana, di ba? So dakog impact sa ilang nga kinabuhi kining tawo nga ilang gitan-aw nga ilang nakita. Pwede ba na to ma-connect ka ng saying the birds with the same feather flock together? Kanang giyon nila nga kay social network ba okay. no? Sa social network mao gyapon na siya usahay mo god kung kinsa ang imong kauban. Although bisag wala ka naghimo sama sila naghimo, pero ang mga tawo may imong god nga kung kinsa ang imong kanunay gikauban inana po ka. Pero dili pud sa tanang panahon. Kaya public image sama bitaw karon sa mga news nga atong nadunggan. Makitaan ka nga nagpa-picture kanining tao nga kontrobersyal. Ilaras na pag-istorya. So, pero sa ato nga church, sa man nato, nga kita makiglambigit man, makiguguy-hugoy man sa mga tao, na bisag unsa pa ang ilang sitwasyon sa ilang kinabuhi, unsa pa man ang issue sa ilang pagkataon ining kalibutan na. So gikinahanglan gina, labi na sa ato nga church, kaya unsa nato sila pag-abot. So pastor, lakbita dito sa Bible. Daghan man dito gitawag perfect man sa balaan kasulatan. Unya duna puto sila mga imahe nga dili maayo. Unsa may dako nga kalainan karon og kaniadto? Okay. Kung mo isgot taga dako ang kalainan karon og kaniadto, ang mga tao sa una sa balaang kasulatan ilagya pon giprotektahan ang ilang image. Pero bisag unsaon nila protect ang ilang image kay naa man gyud ang kadaot ilang nakita man gyud sa mga tao sa atong panahon karon whether we like it or not. Kining atong image nga atong gipakita ato ni giprotektahan. Kaya nga naman, makadaot man ni sa ato kung di nato ni atimanon. Like, kung asa ka trabaho, kung ang imong image nga gipakita ngadto, unya dili mo reflektar kung asa ka nagrepresent, dako kay kahatag og kadaot. Yes. So, ma-discourage po siguro ang mga tanong nga, ay, mayroon na sa kuhan. Labi na sa ato sa TV, for example, ay, mayroon na Panimbaya, rare, pag-abot, di mo may pamansin, di man nagpanimbaya. Ulaw kayo, no? Sa sunod, sa gawas, may sila nga, mayroon na sulod. Pero sama sa inyo, nga inigawas, managad gyapon mo nga, okay kidi ay. Pakaunon tayo ginapit. Nga, pakaunon tani kay managad. So, pastor, daghang kay salamat. Unsa man imo ha mensahe karon labi na sa atong mga viewers. Okay. Ning imahe. Gusto na ko i-greet ang tanan nga mga viewers, no? Unsa man ning coverage ani tibuok Pilipinas world tibuok kalibutan. So live ta sa Facebook. Maayo nga pagtan-aw sa ato nga programa Panimbaya o gusto nako i-greet ang ako nga pamilya, ang akong pinalanggang asawa, ang akong eldest nga daughter si Yinyin to sa Davao karon manganta sila sa ASI Convention. Si Inday, si Siegfried, si Nini, Matmat, Mitmit o si Inday Budak, tanan nga mga ginsakpan og sa tanan nga mga kasakupan sa distrito labi na gyud sa karon sa Sungay alubihid na ako karon din ha tungod kay ang inyong district pastor nag-imbitar sa ako para sa inyong association. So daghang kay salamat pastor sa sunod na pud nga higayon naot nga dili ka mo balibad. Yes, pastor. Kay basta makasugod na diri wa na ginay balibaray. Salamat daan pero tan-aw na nato kung open na po tong schedule. Yes, so daghan po kay salamat sa higayon. Yes. So mga kapaglaom niya na usab kita sa ato ang Bible trivia. So nindot mo ta kayong discussion pero niyan usab kita sa atong Bible trivia. Okay, let's read. Question. In the Gospel according to John, which of the apostles doubts Jesus' resurrection until he sees Jesus with his own eyes? Kinsa daw tong apostle nga nagduha-duha. Ay pa sa nga hay pa kumutungan na banhaw si Jesus Christ kung makita ginako sa akong mga mata. Gaduha pa siya. Kinsa to sa nga apostoles. Mga kapaglaom. Doon na mo answer, please. Mga kapaglaom tawag na mo kung doon na mo answer na. So mga kapaglaom, mubalik pa mi taw-taod ayaw mo hawa diha. Mubalik pa mi dinilan sa Panimbaya sa Kabuntagon World.
I grow up, I want to be. When I want to grow up, I want to be. When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be. I want to be a it works distributor, a scientist, a doctor, A businessman. a princess. How can you use that in God's ministry? I can research and help cure disease. I can help by sharing my toys. I want to help the sick in God's name. It's for the health and wellness for people. I can help raise funds to build churches around the world. Remember, kids, in all things that you do, commit everything to the Lord. Proverbs 16:3. Lain na sab nga kahigayunan ato karon nga makita sa Bible Beats mga kapaglaom dinhi sa Mountain View College, Valencia, Bukidnon. Ako makauban karon ang usa ka manyag nga binuhat nga volunteer sa Hope Channel. Walay lain ko dili si Miss EG. Good morning. Good morning, Wing. So imo kong kuyugan karon sa pagsayod sa atong mga kapaglaom. Unsa man ang atong ipangutana sa atong mga kapaglaom karon? Aduna ko'y dako gid kay nga pangutanog na curious gid ko ani no sa Biblia dunay daghan nga mga propeta nga nahisgutan. Ang pangutana unsay timailhan sa mini ug tinuod nga propeta? Wow. Murag lisod-lisod na nga mini o tinuod nga propeta. So ready na ka? Ready na. So tara, mangutana na ta sa atong mga kapaglaom. Sir, ang pangutana unsay kalahian sa mini ug tinuod nga propeta? Ikaw, sir. Ang kalahian sa mini nga propeta kay nagapanagna siya kanang makita ra sa kanang pareha ng mga naay mga makita ang adlaw nga mosilak ningon nga niya magdag-o mo siya kay kini muulan gyud. Okay naman na. So mini na. Mini na nga mga pamagi. Ang tinuod. Ang tinuod sama sa mga propeta kaniadto sa sumala sa makita sa babasa sa Biblia o sa mga history nga kanang magapanagna sila pinaagi sa gahom sa Dios. Kanang nagpa ka Dios nga narapadris yuta. Munay mini. Ang tinuod ato ang Dios langit ang tinuod jud. Ang ilanan sa mini kanang wa gid mo tuman sa kabutuon sa Ginoo. Ang tinuod kanang nagatuman sa kabutuon sa Ginoo nga kasuguan. Ang mini wa masulat sa Bible. Ang tinuod nasulat sa Bible. Ang iyang mga tag na matuman, unya ang iyang mga batasan sibo sa Biblia. Amini kanang wala magsubay sa Biblia kay ang Biblia gud may atong sukdanan. Magkuhan sa mga Dios. Usa na ang mga mini nga nagtudlo sila sa iyang mga pagtulunan niya dili maayo. Ang tinuod? Ang tinuod mao ang balaang kasulatan. Kung iya matod ba diha, mailhanin mo ang tinuod nga propeta kon siya mag-sulti sa buhi nga Diyos o mag-introduce sa kasuguan sa Diyos. Ang mini, sir? Ang mini, katong mini, mo na ang mga tao nga nag-insult siya kagulingon. Nga nagpatutuo na siya nga ako sinugo si Ginoo pero wala gyud siya mga ebidensya nga siya mao ang propeta. Okay. Kanang naka-connected gid siya ba nga kanang connected gid siya nga sa Bible niya. Ato na gid po siya na-experience yan, ginadyo ka tinuuran. Ang mini, gitawag na siya false prophet, niya dili matukma sa Bible. Nga iya-iya lang, nga gitawag siya antichrist, kay nga naman, ihamang pakusog, niya dili mao ang tinuod nga nasukat sa Biblia. Atong nasayoran sa atong mga kapaglaom karon sa ilang mga tubag. Ang mini nga propeta o tinuod nga propeta. Unsa man ang imuha nga opinion sa imuha nga personal nga opinion? Para sa ako yawing kinahanglan gyud ita magtuon sa Biblia no kay posible nga kung wala ta kabalo nga mini dayto siya mahimo nga mailad pa ta or malingla pa ta sa ilang mga bakak so magtuon gyud ta sa Biblia. Og ang tinuod kinahanglan gyud ay nga basahon nato ang Bible. Yes. Dili lang gikan sa baba kundi siyang binuhatan og tukma sa balaan kasulatan. Yes. Mga kapaglaom importante jud kayo na nga magtuon ta sa balaan kasulatan aron dili ta malingla ni Satanas. So G, thank you kay sa imong pag-uban Walay ako sa karon. payan Kuya Wing. Hantod sa sunod na pud nga higayon imo kong kuyugan. Yes. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran, AJ Galvez. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World.
Mga kapaglaom, ano yan sab kita sa itong segment ang Let's Pray Today. Kung din ka mo among gimitan sa pagiguban ka namo sa 7-7 prayer. Ano ya, kauban nato ang atong District Pastor sa Everlasting Fellowship, Pastor Alfredo Tichos. Pastor, salamat kayo sa pagpadayon sa pagiguban. O karon atong i-appeal sa pagampo, Pastor, ang gipadala diri mga prayer request. Una, gikan kang Carl Alforque. Siya na dengue o nasa sa ICU karong mga panahon na. So ato siyang yampo. Sunod si Johnny Kalibod, papa ni Sir John Stern, naasa sa hospital. Let's pray for his fast recovery. And then Resin Baslot, nagbalatian siya, hindi siya makatindog ug hopefully makarecover na siya. And lastly, si Brother Ernesto Sanidad, na-aksidente siya last August 5, nagka-fracture ug kinahanglan siya og operation. We will pray nga maoperahan na siya. This is from Levi Sanidad. So let's pray this. Okay, mag-ampo ta. Langit no nagamahanan nga Dios niining mata mga Takna sa Kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay. Amo iuli ang amo pagdayeg ug pagpasalamat nga kanimo tungod kay ikaw ang tinubdan sa tanang mga panalangin ug grasya nga imong nadawat gikan kanimo. Nini Takna o Dios sa pinasay. Kami nagahangyo sa imong kaluoy ug grasya niining imong mga kanakan nga karon anaa sa tambalanan. Carl Alforque naa karon sa ICM. Naghangyo kami kanimo o Dios kay ikaw magaparalangin kaniya do na siya balatian, hinaot kay imong ituyhod ang imong gamhanang mga bugton ug kamot nga bisita kaniya aron mahihuli kaniya ang kapiskay sa panglawas. Uban kang Johnny Kalibod, Resin Baslot nga nausab sa tambalanan ug Ernesto Sanidad. O Dios, kining imong mga kaanakan niining Taknaa nagakinahanglan sa imong panabang. Wa kami lain nga maduulan, gawas kanimo tungod kay ikaw ang naghimo sa tanang butang niining kalibutana, lakip ang among tagtag sa mga kinabuhi. Busa ikaw ang among sandigan ug ikaw ang among hangyoon sa kinisingkasing ug hinaut o Dios maluoy ka. Ayuha ang ilang mga balatian aron makagawa sila sa tambalanan, makabalik sila sa ilang tagsa sa kapanibalay nga mahimong magmalipayon. Panalangin ni kaming tanan niining Kabuntagon ang tanan nga mga viewers sa tibuok kalibutan. Pasayloha kami sa among mga sala. Kinantanan mo ginasalig o ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. So mga kapaglaom, nanginawat kami nga ang maong pagampo, atong pagampo nga atong gihalad niya to sa Ginoo, makahatag ka na to og dugang paglaom o ang atong mga ipanghisgutan, no? Dire sa atong programa makahatag usab ka na to og dugang kahibalo, di ba Pastor? So sama ganina sa ato ang hisgutan sa Good Morning Pastor, hinaot nga dako buto siya katabang sa itong mga viewers. Okay, nang hinaot po ko mga viewers nga ato itong nasabtan pag-ayo nga ang atong imahin sa publiko importante, pero ang labaw nga importante mao ang atong imahe ngadto sa Ginoo. Yes. Now, sa dili pa namo tapos no, doon ako ibasahon dinhi sa Galatians chapter 6 verse 3 nga nag-ingon, if anyone thinks he is something when he is nothing, he deceives himself. So kung magpakaron ingnon ra kita aron nga ang mga tao sa gawas ganahan nato samara nga giilad ang atong gagalingon. Daghang salamat ug may buntag. Okay. So mga kapaglaom, kini ang Let's Pray Today where you don't have to pray alone. Karon maminaw ta og lain usab nga awit sa rana sa Kabuntagon. Ikaw niya
Kabuntagon world is grateful of our media ministry partners, Mr. Ephraim and Mrs. Jocelyn Asenas, Dr. Ed and Mrs. Coro Wahiman, Dr. Dorwin Lahot and family, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Gusa SDA Church, South Philippine Union Conference workers, Miss Edel Kirante, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, Mr. and Dr. Max Baring, Miss Merlinda Bermudez, Mr. Jason and Mrs. Darlene Baculao, Mr. Francis Val Aguilar Jr., Miss Elvira Maaliao, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga. Problema sa manag-uyab ang gipadala sa atong letter sender nga atong pagkahisgutan diri sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kabatanon nga nagdako nga anaa sa sulod sa iglesia. Dasi ko nga gapag-apil sa mga kalihukan, batanon sama sa camping, hiking ug mga community outreach. Parehami og relihiyon sa akong uyab, apan sa lahi siya nga iglesia gasimba. Dili pud siya hilig sa pag-apil-apil sa mga youth activities. Ang resulta, pag naami mga activities, sige siya monitor kung kinsa akong kauban. Unya usahay, pag dili ma-replyan, magselos-selos. Unya usahay, pag mag-away sab mi, balikason ko niya. Uy, delikado to. Gusto na ko siya pasabton o kuyugon sa mga activities. Apan murag wala man siya hilig. Unsa may angay na akong buhaton. Mga kapaglaom lahi na pud nga suliran ang atong tagaan og kung anong maayong solusyon or like advices. But before nga atong kauban karon once again si Pastor Dichos, but aside before saya ato asang paminawon no atong mga kauban diri magsugod ta ni Fitz. Yes, Fitz unsa man imo ang maangay masturya or advice. Okay lang ang first hand experience nga inani ba. Una, siguro advice na itong ipatanaw itong segment. Sorry. Ipatanaw ning Dear Panimbaya. Tanaw itong episode sa August 19. Kaya na dito, natsada kayo dito ang ipaladala nga news. Problema na siguro. And, padayon lang gid sa pag-invite sa iya. Diba? And, i-explain po siya kung sa'yo naa dito sa youth activities ang kinapila ni mo. Kaya para mangyang po siya nga, nindot di ay ni siya, dili din ni siya maka-office ako, dili din ni siya makadaot sa kuha. Instead, makalingaw dahil ni siya. And, ikaduha, hopefully madunggan po din siya sa katong yang uyab. Langga, hinaot ta nga, I mean, ayog kalain and please support sa imuhang uyab kay dili man pud ni sa dinautan ang ginhimo. Church man pud ni sa activity. Kana pa nga simbahan sa di ba nga nag-enjoy sa activity kaysa dito sa gawas. So safe mo kung ginhimo ninyo ni. Ug wala sa buhaton lain sa imo o sa inyong relasyon. Yes, thank you, Fitz. Salamat. Sabno, keep inviting her daw or him sa church activities. Bahalag, wala daw siya hilig, pero keep inviting him. Okay, sugod na punta kang next si Ate Abby. Ma'am Abs? Okay, sa ato ang letter sender, ang ako alang yung ma-advise is i-assure lang yun sa iyaha nga ang imuhang gibuhat para siya sa Ginoo. No, and then wala kay laing gibuhat, i-assure lang gid nimo siya ba? Kay natural lang ginang magselos kay wa man pud siya ka wala man siya dito. Baka babae po ni iyang kuano. And then pwede gid nimo siya pasabton nga kung pwede next time uban siya. Pero kanang times nga balikason kaniya, pwede nimo na siya iampo sa Ginoo kay wala gyud. Kay wala gyud kanang imposible sa Ginoo. Pero kung magsige na lang gyud siya balikas sa imuha, and then what if maminyo mo ginabalikas gani ka nga sana lang ka no nga uya pa sila. What if pag minyo ninyo balikason gihapon. So think it through and then pray hard. Pray good. Pray hard para sa inyong relationship. Mao lang na. Si Wing, nagpanikad na diri mga kapaglaom. Wing, unsa man ato ang advice ani Wing? Kani siya, kaning mga lalaki god, mga siloso, labi ng mga siloso. Ay pun mo palabig siloso kay delikado na siya. Ano lang?
imo siyang ingnon nga nag-uyab ta, active na ko sa church. So dapat imo kong suportahan, ubanan ko nimo. Ayaw ingo nga di ka ganahan, ubanan ko nimo para mahibaw-an nimo kung unsa ang kahimtang dito. Sige ra kag silos diha. Na imo siyang tagaan o kanang kuan mag-deal mo ba nga mao ning himuon ninyo, uban ka nako kung nakay activity uban po ko nimo. Para mahibaw-an nato diha nga wa koy gihimo nga dautan. Kung nahigugma ka nako, ubanan ko nimo sa mga activity dili kay magsige ra kag silos diha. Tama ra ka silos, kapoy biya na niya magsige pa jud kag pamalikas. Oh, bad words pa jud ka. So lahi na siya nga sitwasyon. Kung nahigugma ka, mauban ka nako, naa man gud kung manhigugmain, naa man gud dihang banding. Kay kung di mo magbanding, wala, bulag mo diha. So importante nga magsinabtanay, ubanan nimo siya kung asa nga mga activity inyo nga ginahimo sa church. Total kay Yes. church bitaw siya. Anyway, isa iyang letter magud gusto na ako siya pasabton. So wala pa siguro siya sa stage nga na gistoryahan pa yun niyang uyaba. Munang sakto to yung gingon may iya yung pasabton jud niya. Kayo kuyugon kung pwede kuyugon jud nimo siya no sa inyong activities. Pero na mga lalaki lagi nga tulibag-bag usahay. Gusto lang nga pansin pirmi sa ang iyang uyab na ara pirmi siya ha. Oh. Yes. Kulang lang og kining expose sa kinabuhi ba. Kung ma-expose na ka, dihan nimo masabtan. Kasi rag standby sa balay. Pero si pastor Yes, pastor. Kini si na. pastor kay ganina na siya gulat-ulat pastor unsa may gyud atong buhaton na ni pastor. Okay, una sa tanan mayong buntag sa nagpadala no. Samtang naminaw ko sa inyo nga mga gipang tambag usab. Okay na kay ito siya. Pero niya ang kining problema sa lalaki, aktibo siya sa iyang pag-alagad sa iglesia din sila nagpasakop. Aktibo, camping, hiking, naa siya. Ang problema kay na siya uyab nga dili hilig unsa iyang hilig. Mao gud ni problema, opposite bitaw sila. Ang isa hilig adto, ang isa dili. Na ang problema kay ginamonitor siya permanente sa iyang uyab. Kisay kuyog, kisay tapat. Unya magsilos. Una sa tanan, pasalamat ang laki kay ang babae nagsilos puto pasabot. Gihigugma siya. Pero di pod maayo pasobrahan og silos kamo man hinungdan sa away. Nakoy katambag sa lalaki mao ni. Dungagi pa imong pag-ampo. Wa pa siguro nimo na istoryahi sa tanan aron makasabot siya. Puasahi. Magpuasa ka aron nga imo ging dalon nga to sa Ginoo. Pero hinumdumi nga dili pod sa tanang pag-ampo bisag grabe nang puasa dunggon sa Ginoo kay na may pag-ampo nga hulat, yes, no and wait. Kung dili gyud mas maayo pa nga kung di gyud magkasabot. Mientras wala pa mo gikasal, wala pa mo na minyo. Mas maayo pa nga magpulag mo din ha kaysa kung wa mo nagkasabot kaysa unya na mo magpakasal dahil pagkahuman magbulag na dako na kay problema. Pero kung madala pa ala tambagig ayo ampui unya pasabta siya nga inana ang sitwasyon. Yes, makapaglaom no, tambagi, ampui, puasahi, pasabton, i-invite nga Sharo yun na imo ang sa tong letter sender Sharo dili gyud na kasabot ang imo ang uyab. Well, makapaglaom hinaot nga natagaan og kalandagan o maayong panglantaw ang imo ang natagaan imo maayong panglantaw ang imong siliran karon nga gidala-dala. Anyway, makapaglaom ati apps unsa man atong dala-dala nga bag-o karon? Before si Abs natin caller. Direct. Oh. So nawala sa linya. Caller sayang. So ati apps unsa man ato? Okay, mga balita sa mga kalihukan sa atong iglesia sa nagkalaing-laing, dapit ang atong siron sa News Plus. Mga kalihukan nga makahatag o kadasig. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpaligon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, mga balita mahitungod sa pagpalambo sa atong misyon nga gihimo sa atong mga iglesia ang among ihatod diha kaninyo. Southern Medical Mission nagpahigayon og medical outreach sa Matalam, North Cotabato. Mass wedding alang sa mga Bible seminarians gipahigayon sa Mailag, Valencia City. Fundraising fun run gihimo sa mga miyembro sa Rainbow Association. Mulavi Adventist Youth nagkahiusa alang sa ilang series of outreach activities. Hydro Philippines and NCMC Adventist Community Services nagpahigayon og relief operation alang sa mga biktima sa Marawi Siege. Oplan linis sa Bugo, Cagayan City gihimo sa Christian Adventist Rider Services. At ang mga detalye diri lamang sa News Plus. Southern Mindanao Mission nagpahigayon og medical outreach sa Matalam, North Cotabato. Anya ang detalye. Nagpasiug daw og usa ka medical outreach ang mga volunteers gikan sa Atis Central Church sa General Santos City nga gipanguluhan ni Pastor Ernie Yata. Kini ilang gipahigayon ni adtong Hulyo niining tuiga alang sa mga katawhan sa Matalam, North Cotabato.
Adunay libreng consultation ug mga tambal ang gipahat sa mga tao sa lugar. Bata man o hamtong, babae o lalaki, Kristiyano man o Muslim, walay pili nga giserbisyohan sa maong medical mission. Usa-usab kini sa mga preparasyon sa dakong wali nga gihimo ni Pastor Edwin Golfan nga adunay temang Hope in the Time of Crisis. Mass wedding alang sa mga Bible seminarians gipahigayon sa Mailag, Valencia City. Ania ang report. Libreng mass wedding ang gihimo ni atong August 13, 2017 sa MVC Annex Campus, Valencia City, Bukidnon ug kini gidumalahan ni Mayor Azucena Huervas. Ang mga kinasal mao ang mga magtiayong mitambong sa Bible seminar ni atong Hulyo 2 ngadto sa 8. Gihimo kini isip paghatag og higayon sa mga magparis nga makaangkon og legal nga panag-uban pinaagi sa kasal, pinaagi sa grasya sa Ginoo ug pagkahiusa sa mga sponsors nga mga business office workers sa Association of Adventist Medical Center Valencia ug Mailag Proper SDA Church na himong posible ang maong kasal. Kung diin adunay 9 ka mga magtiayon ang napanalanginan. Fundraising Fun Run malampusong gihimo sa mga miyembro sa Rainbow Association. Aniya ang detalye. Nagkahiusa ang mga miyembro sa Rainbow Association sa North Central Mindanao Conference alang sa pag-organisar og usa ka fun run ni adtong Hulyo 30, 2017. Kini gihimo nila sa Patag hangtod sa Bulwa, Cagayan de Oro City. Gihimo nila kini alang sa pagtigom og pundo para sa pagpadayon sa mga kalihukan sa ilang care groups aron daghan pang mga tao ang ilang madasig ug matabangan sa ilang grupo. Adunay 230 ka mga tao ang mitambong sa maong fun run. Molawi Adventist Youth nagkahiusa alang silang series of outreach activities. Atong saksihan ang report. Sunod-sunod nga mga community outreach activities ang gipahigayon sa Molawi Adventist Youth ni adtong Agosto 8 ug 10 ni ining tuiga. Usa sa ilang gibisita ang sitio Bakaran Elementary School, Gitalos, Mitsalip, Zamboanga del Sur, kung diin adunay mga subanin nga mga kabataan ang mobaktas og kapin kun kulang 2 ka oras nga nagtiniil aron lamang makakabot og edukasyon nga ilang gihatagag bili. Aduna lamang usab 2 ka magtutudlo ang nagaserbisyo sa maong eskwelahan nga nagasakripisyo usab alang sa pagtudlo sa mga kabataan sa maong lugar. Tungod ni ining kahimtang, mipahat ang mga kabatanunan sa Molawi District og mga tsinelas og school supplies ug nagpahigayon usab silag feeding program alang sa mga bata. Susamang aktibidades usab ang ilang gihimo ni adtong Agosto 10 sa Silangit Elementary School, Alicia, Molawi, Zamboanga del Sur. Usa ka madasigong pagbuhat alang sa paghatag inspirasyon sa mga kabatanunan. Philippines and NCMC Adventist Community Services nagpahigayon og relief operation alang sa mga biktima sa Marawi Siege. Aniya ang report. Isip pagresponde sa kasamtangang kakahitabong gubot sa Marawi City ug pagtabang sa mga biktima niini, nagkahiusa ang North Central Mindanao Conference Adventist Community Services ug ang Adventist Development and Relief Agency Philippines alang sa pagpahat sa mga pagkaon ug mga butang nga gikinahanglan sa mga biktima. Adunay 3,000 ka mga Samaritan boxes, 2,450 food packs ug 950 bed kits ang napahat sa mga tao sa Wao, Amay, Manabilang ug Bacolod, Kawali nga mga lungsod sakop sa Lanao del Sur. Gibisita usab nila ang mga barangay sa Iligan City ug Makabalan, Cagayan de Oro City kung diin aduna usab mga evacuees nga nahimutang. Hopeland linis sa Bugu, Cagayan de Oro City gihimo sa Christian Adventist Rider Services. Aniya ang mga detalye. Nagtigom sayo sa Kabuntagon ang mga miyembro sa Christian Adventist Rider Services diri sa Barangay Bugo, Cagayan de Oro City aron sa pagpanglimpyo sa kadalanan isip pagtabang sa komunidad. Ako pasalamat sa cars nga nakasulod ko na ani kay kung wala ko makasulod ani dili ko makaapil og papanglimpyo sa atong komunidad. Mao ni nga ang cars kauban sa among presidente si Edi Lanita kanunay gyud padasig sa mga membro nga unta ang tanan gyud ma-involved sa maong nga kalihukan. Mao mo gani kinahanglanon sa ato nga lugar labi na sa ato nga mga lungsod, ato mga barangay. Kinahanglan magita maglimpyo kay sa ato nga panimalay gani maglimpyo maganita. Makahimuta sa pagpasintar kung unsa man ang kaayuhan. Gani dili lang kani ang among nahimo. Nakahimo pumig tanom sa mangyub kauban sa DNR. Muna ang atong mga kalihukan kung unsay mga kaayuhan nga ato ika-serve sa atong komunidad
buhato na sa Cars Christian Adventist Rider Services. Usa ang pagbuhat og maayo alang sa atong komunidad sa daghang pamaagi nga kita makatabang sa atong isig katawo ug makahatag bili sa kinaiyahan nga gipiyal kanato. Kung atong pagabuhaton sa kinasingkasing, yano man nga buluhaton apan dakog bili sa mata sa atong amahan. Kini si R. River Tudes, kaninyo Panimbaya. Salamat sa pagkikauban kanamo sa paghatod namo kaninyo og mga positibong balita. Ipahat ang inyong mga kalihukan pinaagi sa pag-text sa among numero 0927-777-5602 o ipadala sa among Facebook page. Among bayang handom nga among gipahat kaninyo maghatag kanato dugang inspirasyon ug kadasig sa atong pagserbisyo sa Ginoo. Nahisulat sa 1 Samuel 12:24, kahaluki lamang ninyo si Jehovah ug alagaron ninyo siya sa kamatuoran sa bugos ninyong kasing-kasing. Kini si R. River Tudes. This is Gerard Yamit for News Plus. Okay, daghang salamat sa ato ang News Plus. Aubrey, thank you kay Bre. Yes, ug sa atong mga kapaglaom magpadala og news. Og hangin nato atong mga palibot sa North Central labi na sa Mindanao o asa sa tibok Pilipinas. Kung doon na may mga news, pwede niyo na ipadala diri sa Panimbaya sa Kabuntagon para maapil nato na sa News Plus. O karon mga kapaglaom, aniya do na tay caller. Good morning. Good morning. Good morning. Kisay ngalan nato, ma'am? Leia. Leia. Hinay gamay mo hang monitor, ma'am, kay nag-feedback man siya. Kay Echo. So, hinay gamay. Among basahon ang question balik, ma'am, ha? Sige, okay. Paki-flash, please. Okay. In the Gospel according to John, which of the apostle doubts Jesus' resurrection until he sees Jesus with his own eyes? Unsay tubag nimo ani nga pangutana, ma'am? Tomas. Si Tomas. Thomas. Atong tanaw ng answer. Correct ba? And your answer is correct. Makita na sa John 20:25. Congratulations, ma'am. Taga-asa tong caller? Barangay 17. Barangay 17. Oh, sa Barangay 17 diri sa Cagayan. Diri sa yes. Layo kayo, Barangay 17. Okay. Doon na pa kay greetings, ma'am. Oh, i-greet mo ang family nimo. May buntag sa ang pamilya, diri sa Rodriguez family. Yan buntag po sa akong anak, sa mga silingan namo din sa Duran family. Okay. Advance happy birthday sa akong amiga si Jenny Ramos. Wow. Yes, advance Salamat happy kay birthday ma'am ha sa imong daw. pagtawag. Og si Ma'am Lia, nalang mo makikistorya diha nimo. Yes. Kung sa inyo hang sabutan diha. Yes. Yes. Mga paglam. Speaking of birthday, nag-greet na siya sa iyong birthday nag-greet wing. siya sa iyong birthday. Well, mo proceed dita sa atong birthday bulletin. Atong tanawon ang atong mga celebrants karong bulana. Okay. Tata Bisaya. Joy Bailio. Happy birthday. Sweetie Pagunsan. Happy birthday. Birthday, Anthony Ortales Du. Happy birthday. Happy birthday. Angelica Torio. Happy birthday. Cecile Ronya. Happy birthday. Oy, padala lang uniform. Maricel Ramirez, mga teacher guro ni. Happy birthday. Princess Dano. Dano. Happy birthday. Rebecca Ma'am Cabahi. Rebecca Mambek. Happy birthday. Melody Abacan. Happy birthday. Birthday. Almira Cervantes. Happy birthday, ma'am. Nenet Ay Cayetona. Balni. Nanet Mashon. Happy birthday. Michael John Pasenio. Happy birthday. Arlene Huwaling. Hagwaling. Happy birthday. Happy birthday po. Lucille Floria. Christine Relativo, happy birthday. Christine Plata. Happy birthday, ma'am. Happy birthday, ma'am. Pastor Rudy Jimenez. Pastor, happy birthday. Mirna Lison. Lyson. Happy birthday, ma'am. And to all August celebrants, happy birthday. Happy birthday to you. So, daghang kay salamat. O ganiya no sab kita sa atong mga greetings, Derek. So, aniya kita sa atong mga greetings. Una ka, B, kay dagan-dagan nimo ha. Sige, ako basahon diri atong greetings, no? Mga panimbaya diri sa Rais 10 kay Attorney Rubino ug kay Ma'am Cheche Kim og sa ilahang mga staff. And then panimbaya pod sa mga sa church sa Yanhi Church nga ginumalahan ni Dr. and Doktora Naipa. Greetings to Sir Jovi Espinido. Greetings to Ma'am Marivic Tumarong and Sir Jonifer Tumarong and Ma'am Mirna og sa ilahang mga kaupan.
Happy Sabbath sad to Valdehueza family. And then good morning and happy Sabbath sa Sekong's family, especially to Leona G. Mashes, who just passed the NCLEX board exam. And then good morning, pakigreet ko ni Sir Fritz and Hash from Ruby. And then ako pong i-greet ang family din sa Kalaanan, Pastor and Mrs. Perez, uban sa ako ang husband, o ako ang mga anak, o ako ang family din sa Davao. Sir, si Mrs. Durano, o sa ako ang Kuya Ayan, o sa akong igsuon din sa Manila, June Durano, o si Lovely Durana. Happy Sabbath! Wow! O padayon ta sa atong mga greetings. Niya kita karon. O ako sabi po, ako pasalamatan ang atong matahong nga bulak. Yes! Ma'am Cora Wahiman, I like o the Dr. flowers. Wahiman, thank you kayo sa matahong nga bulak. Thank you. Kagwapa sa set. Musamot may kagwapo, tanaw mi sa bulak. Amen. Amen. O ako pasalamatan, o ako Panimbaya diha nga nagtanaw karon. Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you kayo sa pagtanaw. O Hello, mga happy tambak Sabbath sa inyo din, sa ma'am, ato sir. din sa Panimbaya sa Kabuntagon, labi na sa ato ang mga volunteer. O magpadayon kita sa greetings. Ako i-greet diha, may buntag kaninyo diha. Paki-regards lang ko sa akong mama nga si Jocelyn dinhi nga naglingkod-lingkod karon. Taud-taon musimba nami from Jocelyn of Sioma. Greetings to Lubidika family diha sa Talakag, Bukidnon. O greetings to Camarillo family, Torniado family, o kang Sir Ephraim Asinas and family. Happy Sabbath diha kaninyo. O sa tanan nato nga mga sakop sa North Central Mindanao Conference, nagtampong sila sa ASI Convention dito sa Davao. Pastor Ted, baang o kang Ma'am Lagunday and Pastor Lagunday na karon sa Manila na kuyog sa mga nagdoktor sila dito. O ako pong gipahibalo sa atong mga officer sa EYS sa North Central Mindanao Conference. Ug maay mo kalimot na tayo meeting alas 9 sa buntag. Yes, I would like to greet katong nag-appeal sa ASI Convention diha sa Davao City. Hello diha kaninyo. And also, I would like also to greet ang akong pamilya diha sa Usami City, Pastor and Mrs. Dolman Prieto, and akong mga in-laws diha sa Dumingag, ug sa mga kapaglaom na diha sa Dumingag. Hello diha kaninyong tanan. And of course, sa Quezon family diha sa Mulave District. And I would like to greet Happy Sabbath! Panimbaya ko sa Bara Church members and also Rodriguez and Ramonal family. Regards to Pastor Dichos from Joel Ramonal Goro. Ako ang i-greet og Happy Sabbath sila Analuk Kadoyak og Rodriguez family. Og happy birthday ni Gianni Rodriguez from Upper Carmen Church. And also greetings to Sir Ping Digaom and family. And greetings to Sir Noah Genesis Sterling and family. Okay, Panimbaya diha sa Dalaygon family kay Sheila, Gino, and Miriva. Ug sa iyang bana, ug sa iyang mama ug papa gikan kang Tawing Galiego. Happy Sabbath. And happy watching, happy Sabbath nilang Dexter Nakua, Julio Tumarias, Herbert Tamoni, Shirley Ando, Lea Medinhayan Ledesma, Cheryl Flores Torres, Vivian Apaw, Saldia, Andal Laguan, Alma Duay, Emmy Salinas Roland, Jake Elfie Guzman, George Relita Jr., JR or RJ Balati, Slimy Shadi Dips, sakto yung pagka-pronounce, Mildred Mga Payao, Facebook Live nga nagtanaw na sila. Lolita Rizal, Pinky Viewer na to sa Beer, Facebook Live. and daghan pa kayo sa Joseph Mar Bayawa. And also, Ma'am Rebecca Cabayet, Sir Marjo Pialago, and tanan taga Hinguog, Hinguog sa Tarman Hospital, Hope Radio Hinguog, and sa akong family. And yes, happy Sabbath. Yes, mga kapaglaom. O akong giimbita atong mga kapaglaom nga nagtanaw sa Facebook. Malihog mi ninyo i-share sa inyong mga friends para pod makatanaw pod ang inyong mga higala diya sa Facebook. Kung gitawag mo o kanang mahilig mo sa Facebook, inyong i-share And sa also, inyong nabutay bagong kuano ga-share ta sa Facebook at ito mga harana sa Harana sa Kabuntagon. Inyo na every day na siya gina-share O niya kato na. pasalamatan natong director si Boss J. Boss J, angaw. Thank you kayo sa imong pag-share. Yes, yung family. And also, Lea Camacho nga Lea makanunay Camacho, Sharon Gay Baslot. Thank you kayo. O sa ato ang And sa ato mga dasig nga mga Sharin. Pagbasa na siya Sharin. Cameraman. Dasig nga cameraman. Thank you kay Base. Thank you kayo. And Thank you also, kayo sa Ma'am imong pag-join sa mga karon. Salamat po. Makanunayon ni siya pag wala absent nga babae, automatic. Matik mo na nga padayon sa kada sigon. Yes. Yes. Si Abs. Okay.
Okay, lastly, ako pang ginag-greet ang ako ang kabash. Ken 2006, happy Sabbath sa inyong tanan. Okay, mga kapaglao, magkita-kita na po usab kita next Saturday. Ang kuna ang grasya o ang himaya nga sa langit kanato gigasa. Yes, og ako dahil Panimbaya, ako ang family diya sa Davao del Sur, sa Matanaw. Next Sabat na ako diya, thank you kayo. Mubisita ko sa akong mga ginikanan. Batiyaw gipabati, ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og daghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa, kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Ayawada ang kadasik sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Sa atong mga kameraman, Tawing, among direktor karon si Tawing, thank you kayo. See you next Sabat. Elson,